Hala ko nubi, sa di pa tamo padadyon og dagmal ini nagkadaijang pangutana ato sang isat out ni si Ronald Pustanis diha sa Buntok, Southern Leyte. Og kanang mga Pustanis pod nga naas Bohol diha, tanan nga mga Pustanis nga naas Bohol, shout out sa inyo tanan diha. Hambalikon shout out diha kay Ronald Pustanis. Karon atong basahon ning pangutana ni kisa ni Janjani Flores Sinangguti. Oy, shout out diha kay Janjani Flores Sinangguti. Karon atong basahon ng ijang pangutana be. Sano Republic, maadjong gabi diha soy. May tag matubag nimo akong pangutana soy. Ngano balibuon manta lubot soy. Kamatay. Limbarok na po ning pangutana ha soy no. Soy, sa di panaho tubagon ni nga pangutana, pasintabi usa diha sa mga nangaon. Kaya nga tuang hisugutan karon medyo masilan. Unsa kadto po mga seryoso og tiguang karon pa lang daan aho mong hinginlan kay adyo na padadyog lantaw kay wadyo mo jud ni pagtulunan bugtong pasiaw og kabuang lamang. Paminaw soy ha kay ni ay maadyong tubag na pud ani imuhang pangutana soy. Ahong balikon soy, sige jud ko balik-balik ini soy nga swila jud in taon mo soy. Swila jud mo aron mo maswito. Kay mano, kini mga ginagmay nga mga pangutana maluoy ko kay di jud wala parehain nga balhibo sa ato ang kibot, wa ka kahibaw. Paminaw siya kay kang tubagon. Kining ato ang kibot manggod o lubot. Duna ni siya kinabuhi susama sa punuan sa kahoy. Nga dunay gamot, dunay punuan, dunay udlot. Karon soy, parang imuhang maibot ahong buot ipasabot. Hingin kanang balhibo sa ato ang kibot, mao nay gamot. Karon, inigbugas sa punuan sa likido nga gitawag natog iget. Mualis nga na ngadto sa udlot. Cycle ba? Cycle. Pareha tong punuan sa kahoy, doon na to'y cycle nga gitawag og photosynthesis. Karon kining atong lubot, doon na pud ni cycle. Ay inig pagawas sa punuan sa likido nga gitawag og iget, mualis nga na ngadto sa tubaw nga mo'y nahimong udlot sa imong lubot. Karon ang tawag na pud sa cycle ani soy, ang kahoy kay gitawag man nato og photosynthesis. Kining ato ang lubot gitawag nato og lubosynthesis. 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무